Grabing pagdanguyngoy ug pagbangutan sa inahan sa dihang nakaplagang patay ang 7 anyos niya nga anak nga na-missing ni adtong Disyembre 14, 2023 didto sa poblasyon Calubyan, Leyte. Ang namatay nga bata mao si Aaron Vergara, residente sa nasangpit nga lugar. Samtang ang sospek giila nga si Kevin Lapu-Lapu Maglasang 27 anyos ug residente sa Sitio Kamalig, Barangay Palid 1, Leyte. Sumala sa report na naigong kuyog ang iyang amigo ang maong bata apan wala kini nakauli o gikabalakan sa pamilya. Sa kuha sa CCTV, nasuta nga kuyog sa bata ang usa ka boy nga nagtrabaho sa inahan sa mama sa biktima. Sa maong hitabo, dugay miangko ng sospek nga siya ang responsable sa pagpatay ug sumala pa nga gibuhat sa sospek ang pagpatay sa maong bata aron ipanimalos ang iyang manghod nga gipasakitan matud pa sa inahan sa biktima. Mag-atubang sa kasong kidnapping with homicide ang sospek. Sa record sa kapulisan, ang sospek kanhina nga nabilanggo gumikan sa pagkalabpigit sa ilegal nga droga. Gikan sa lawak balitaanan sa Star Radio Tayasan nga maoy tinubdan sa mga labas ug tinud-anay nga mga balita matag karon ug unya. Kini si Hando Siete, Joshua James Bihano reporting.